Good morning mga kaistorya, magkapita. Today is Sunday, October 29, and ugma na gyud ang gipaabot sa kataghanan ang barangay and SK election, mga kaistorya. Magkapisa ta mga kaistorya. Nagwonder lang ko ang mga Pilipino naglaom og kabag-uhan sa atong nasod. Pero unsaon man nato pag-angkon ang kabag-uhan nga sa piliay pa lamang ay ginatudluan na nato ang atong mahimong mga leaders o ang atong mahimong mga public servants nga dili magtarong sa ilang pagpanerbisyo kung ugaling mapili, mga kaistorya. Sa piliay pa lamang ato naman silang gitudluan nga mangurap sa unsa nga mga pamaagi, sa unsa nga paagi nato sila gitudluan nga mangurap. Di ba di man ka mubutar kung wala ka nahatagan sa ulan-ulan. Sabi ninyo mga kaistorya, kanang kultura sa ulan-ulan sa Pilipinas during election period, kana usa sa mga pamaagi nga gitudluan nimo ang usa ka politiko nga mangawat or mangurap. Ano man, tungod kay kung dili manggod nato sila butaran kung walay ulan-ulan, mga kaistorya, mapugos gid sila og apila ng ulan-ulan. So mapugos gid sila og hatag og kwarta para sila butaran regardless of their qualification. Sa eleksyon sa Pilipinas, sad to say, kasagara, ang mga botante dili naman gatanaw sa qualification sa kandidato. Dili nagatanaw sa qualification, dili nagatanaw sa moral background. Asa man mo tanaw ang mga kasagarang botante sa ilang butaran dito man sa ulan-ulan. Kung kinsa ang pinakadako mohatag og ulan-ulan. Now karon katong pinakadako mohatag og ulan-ulan, unya makadaog to sa imong paminaw, mga kaistorya, di ka tumamawi. Dili ka tumamawi sa iyang gasto. Of course, di ba? Alangan man lugag iwaldas lang niya ang iyang kwarta nga iyang nahatag during election. Mamawi gid to. So nahitabo mga kaistorya, iniglingkod sa mga napili natong mga public servants. Ang unang-unang pinaka-priority adto dili ang paghatag og serbisyo sa katawhan, dili ang mga programa, kundili ang pinakaunang priority adto kung unsaon niya pagbawi ang iyang mga nagasto sa eleksyon. So asa man kabag-uhan ana. So lisod kaayo ni atong nasod, mga kaistorya, magbag-o sa ingon ani nga kultura. Kitang mga botante, kapag nakita nato ang problema sa nasod, we are pointing our fingers to the politicians, pero wala nato ma-realize nga kita mismo, mga private citizens, aduna gyapon tay bahin kung unsa man galing ang kahimtang sa Pilipinas karon. Makita na during election period nga dili ta mo botar sa usa ka kandidato kung walay kwarta. Dili ta mo botar sa isa ka kandidato kung walay ulan-ulan. We are teaching them to be corrupt. And sige tag-ingon nga mga politiko corrupt, dili lang sila corrupt, kita gihapon corrupt gihapon ta. Kung mo practice ta ang kultura nga dili ta mo botar ana nga tawo kung walay kwarta. Abi ninyo mga kaistorya, dagan baya unta mga qualified candidates, dagan baya unta mga kandidato nga qualified gyud ug ang tuyo og tinguha mao ang pagserbisyo sa katawhan, ang tuyo og tinguha mao nga mapaayos kining atong nasod.
Pero wala na lang giting tao ng dagan, mga kaistorya. Ano man, may mga kwarta. Uni ang kultura sa Pilipinas, di man nato butaran ang usa ka politikong way kwarta. So, kini ang akong maistorya ha. Kung magpabilin nga ingon ani ang atong kultura nga ang pagpili nato sa usa ka public servant dili base sa iyang qualification, dili base sa iyang moral background, dili base sa iyang tuyog tinguha, kundi ang atong basihan kung pila ang naihatag sa ulan-ulan. Ayaw na mo pag-expect na napay kabag-uhan ng atong nasod. Mga tulog na lang ta. Magkapita mga istorya.